Diyos mipadayag sa iyang gugma alang kanato. Nga samtang sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Roma 5:8. GMA Radyo GMA Network pinaagi sa tagdumala og mga kawani ning istasyon DYSS Super Radio Cebu. Miduyog sa tibuok kalibutang Kristohanon sa pagpalaan o pagpamalandong sa mga buhat ug mga pulong sa atong Ginoo ug mangluluwas Hesus Kristo.